guys, aniata karon sa Hyde Park. Puslan man nga nag-absent na akong bana sa work, ug ang mga bata nag-absent pud sa school, halaman laag na lang ta. So diri sa ta sa Hyde Park guys. Mao ni ang oldest park diri sa Australia guys, and 16 hectares ni siya nga park. Makita ninyo guys, dagko na og mga tiguang na ang mga punuan. Kung moadto mo diri, naay duha ka station nga duol, ang Museum Station ug ang St. James Station. Katong pinakaunang structure makita ninyo ani nga video, mo to ang ginatawag na Anzac Memorial guys. Kana siya diha kana. Baktas-baktas sa mi guys kay para mahilis ni among gipangkaon kay busog ra kaayo mi. Pero padulong mi ani sa Australian Museum. Kung dito ka mo gawa sa may St. James Station, ang imuhang makit-an atbang is ang Westfield. And mga high-end tong imuhang makit-an dito nga stores guys. Mao ni ang isa sa mga karaan nga punuan diri guys tanawa ra gud na. Mga pila na kaya ni kay year centenarya na siguro ni. Aside sa mga punuan guys, naapoy mga statwa diri and naapoy fountain diri. Nya duol ra pud diri ang St. Mary's Cathedral, Australian Museum ug ang Westfield. Kanang tower inyo nakitaan guys, mao na siya ang Sydney Tower Eye nya sa babaan na ang Westfield. Nanghunong sa miani guys kay magpa-picture me with the Sydney Tower Eye nga as if among gigunitan sa kamot. You like that, That's You you. really like that? Like this, right? Parang iba man yung nakita ko. Yung puwit naman ng statwa. Ug mao na ni ang Australian Museum guys. Baktas na lang mi gamay diha and then mutabok na mi dito sa right. Pero kani sila guys, pa jud sila na human og picture. Sa mukha Kaning ground cover sa kilid guys, murag kamote. Unya mao na din ni ang Australian Museum guys. Open ni sila from 10 AM to 5 PM and free admission ni diri guys. Unya sa sunod video na lang nato ni istoryahan ha. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye.